Trangkaso ini kasta ng Urgon. Uy, ang kusog ako ah. Uy, di putit. Asyurang. Gagawin. Ako kaya ang sa paborito ko eh. Makatambay na ako sa ani. Yan ba day? Mapaan ako, mapahilot. Is Para mapa... mag-pilotan? Bakit man day? Para mapilotan nila eh. Ano tanay nga dili? Tumupo ka sana dyan oh. Oh, effective. Baka makipabay linaksa. Di, Walang himala. walang himala. Hindi daw kay pade. Salite. Ano ba day na? Paano yan? Salitan nga niya. Ngipon ko pa eh. Ang dahil. Tututo kami na nanay dyan oh. Ano kita? Wala susunod kong ngipon pa di oh. Nakastan! Kastan suragon! Wala sa ragon! Puta! Maray na pa rin oh. Dapat ito! Puting ganid! Stana! Kastan sa ragon! Pwede na pa rin! Iyok!